Good morning, good morning. Uli na ta mga katil kay tuang namang ulan. Uli ta gahit ta kay kumango nagdala sa akong motor kay nay gikarga. Nga lisod magkita madala. Kay nay karga. So ano lang ako ang alang ko ay gamay nga topic karon mga katil ba. Gini na de kining naana tay pag halaga de sa tungboy na Dios. Wala na ko dili na ko na isulti para ma-discourage mga gisulti na ko ni para makahinomdom ang tanan, makaibalo ang tanan no. Bantayanan na to mga katil o mga kaigsuunan nga ang ka 99 ni mga maayong buhat, maayong pag ikaw 100 sa isa lang masipyat ka na ang tanan imong nahimo nga mga maayo masalipdan na mawala na to tanan tungod kay ang ilang gibantayan ana atorang mga matong mga kapakyasan atong pagsipyat ra masipyat ng tag isa ang tanan nga mga maayo nga nahimo nimo masipyat lang kag isa wala to tanan mo nang bisan tuod nga inaana ang mga panghitabo pero okay ra gyapon no kay pag gitagaan ta og tagaan mo po ta sa Ginoo og kanang hunahuna og maayo nga panghunahuna para masulbad ang tanan o kadara o na sa panahon nga naatas atong kasuko magpaubos lang ta no kay dili sa ingon nga nagpaubos ka dili sa ingon nga nanalaw ka kay gingon pa ang pulong sa Ginoo bulahan tong tawo nga nagpaubos kay pataas so kung magpataas ka ingon pa luo kaya ang magpataas ingon pang pulong sa Ginoo kay ang magpataas ipaubos man so mas nindot to nga ingon siya nga bulahan tong tawo nga nagpaubos kay pataas kana mo nindot so ana lang. God bless and I love you all. Bye bye. Masa sa kabre.